Pag nagko kaayo, guba, the same time ay kilat, mo na siya, makita na to, tanaw, kasi ba mo siya resulta na, gitan ba na sa lipos, matagpo, tornado, or sa volcano ba na? Next. Okay, mga resulta ni sa earthquake. Sinkhole. Daghan kayong sinkhole. Nga, mura o tabay. So, mga building o mga balay, kung sa alam nyo, long din kayo na siya nga sinkhole. So, usa nakakilibad on or sign sa nga nagitas katapos sa mga adlaw. Next. Grabe nga wow. Now, kita sa karon sa Pilipinas, grabe ang wow. Kay, init na dyan kayo. Ang adlaw, murag, dool kayo. Next. Again, makita mo ang power sa Ginoo sa iyang kilat. Dalugdog kilat, mauna na itong makita ng Ginoo na suko. Mani ang mga disaster, grabe kay nga pagbaha na asan ibuok town, timuok, barangay, mapapas tungod sa baha. Killer cops, daghan kayo ron, sa Amerika. Sige lang doon ay nagpinusilay ang pulis, mamusil sa mga madaw-daog sa mga citizen, lagi na kung lain kagkulor. Okay, so grabe ang kuwan garon ang panag-away, panagsungi from one state to another state. May usa ka state, mura na pareha sa usa ka Pilipinas. Kada ko kailang state nito. Next. What ang number of climate-related disasters ato makita na to ang floods. 3,445 diri na sa ko masayo, diba? Sa recently, nag-anak kadaghan ang floods, storms, 2,689, droughts, wow, 470, extreme temperatures, so grabe nga, temperature, init na tayo, para nato karon, init tayo, di ba? Ikaw ito, mura kang mapasok na, kung basa mo sa Book of Revelation, mas grabe pa dyan ang mahitabo. So, mao ang natural disasters, earthquakes. Gawa sa earthquakes, tsunami, tsunami na yun, tornado, matong ganina, lipos, flood, wow, drought, volcano, avalanche, mo sani ka nang dahilig ang mga yuta, landslide, storm, blizzard, dapat nagpo kayo nga mga yellow, mga bamboo. Kanang ang yellow pag yun is mga lugar ni na wala mag-yellow, karon mag-yellow na. Okay, so nag-ice na. So makita na to ang effect sa tsunami sa I think sa Japan ni. Next. Mauni ang mga lugar na daghan na kay disaster. Imagine katibok na nakalimutan. Okay, next. Makita na agad ka sa lightning, tanaw sa mga syudad. So kung kilatan ka sa Ginoo, kung iya dyo, ipanish ta dayon karon dayon, pwede ra gyud. Pinagilan kita ka sa power sa Ginoo. Isa may makaymo ni ana. Nora. So, di na madak panguros. Kung lumos tanan ISIS. Grabe kayo ang pangumpanya sa Islam. So, kani mga Islam, dugay sila. Grabe kayo ng kausa. So, na-share na ko sa mga kaigsuunan atong actually this week. Gibutan sa CNN, anong daghan ang doon sa ISIS? Anong isa robang nasod mulagtas din sila, bahala ng padakpan sila, magdo sila para sa ISIS. Magawin yung baterya, tingnan nilong. So anyway, ngano, kadaghanan is nagsigidwa o internet. Ang mga kabataan, sigidwa dokan o kuban pang klaseng duwa nga katong war, gubat-gubat. So again, mohang yun ko sa mga ginikanan, monitora yung taon yung mga anak, pasabta sila, na kung masud maayo sa ilang pangunahuna, okay? Then, mudoon na sila ISIS, labi ng pambot na ISIS sa Pilipinas. Pero na naman tayo backyard, na naman tayo lugar, sa likod na to, sa Mindanao. ISIS karon dubok ang mga kabataan, kaya naman, ma-feel nilang family sila, plus napasay swindog. Kanya, na power, they can feel power. Pagpamuras lang, Diyos, pwede na ka-paksyon anytime. Kanya, na sila katungod na mupatay kung sa ilang kausa. So, mga taong may, ang ilalagit ang mga taong walay trabaho, mga taong walay
purpose sa kinabuhi, wala ipadulungan, wala sa tibaw, nangutaw na sila, hindi kalimutan na, mao ni sila ang udamok sa ISIS. Tsunamis, diha sa Iraq, sunstorm, mura tsunami, okay? So madagat ka o ma-disyerto, then tsunami. Mura madagat, yeah, next. Moni, January, 2011 lang niya, 2011 January, February, March, April, May, June. Pagka January, Australia flood sa Philippines, Rio de Janeiro, South Africa, Pakistan, cyclone sa Wilma, North American storm. Then January, dead fish, may cover of 20 million mile section sa Arkansas River, Brazil o New Zealand. Ito yung ninyo, naghangin mga namatay na mga isda, way rason. Dead birds, okay, mga patay nga, mga gitan sa langit, mga panghagsa, nasa Kentucky, sa Texas, Arkansas, Louisiana, Manitoba, South America, and even Sweden. Then, 40,000 crabs, okay, mga lambay, mga matay, sa England beaches. Pagka February, cyclone, church earthquake, Christchurch earthquake, cyclone Yasi, thousands of marine animals founded in Brazil. So daghang klase-klase ng mga hayop sa yuta na matay sa Brazil. Kalibuan ng mga isda, again, na abot sa seashore sa Florida. Pagka March, human earthquake, Burma earthquake, then sa netabusan, millions sa o mga gagmay isda, apil na ang anchovies. Anchovies, unsa man ni gagmay, di pa kayo mga pita pa kayo ni siya. Sardinas, mackerel, patay sa California. Kalibuan, patay ng mga isda na abot sa ilang, siya ng seashore? Baybayon. Diha sa New York, sa Florida. Hundreds sa mga isda again sa Midland, Texas, pagka-March. April, Japan, tsunami, earthquake, 2011. US, April, tornado, outbreak. Pa-outbreak, daghan ng tornado na itabo sa USA. Okay? Hindi kaabdabay na, manas nga sa mga tabuanan sa ilaw. Di ko na nila para malahag, mabira ang ilang balay, alis lang mabira. Okay, tamo sila sa ilaw sa yuta. Pagka May, US floods na sad, ang Spain, ang earthquake, ang Japan, tornado, ang Iceland, nibuto ang volcano. Okay? Ang itabo din na sa Iceland, dead fish again, daghan kaayo, dead fish na wash up sa Santan Heights Pond, dead fish sa Buyara, India, dead fish sa Kaa Lake, Philippines. June, New England tornado, Mexico ang volcano ni Buko, China flood, then E. coli outbreak sa Germany. Mao lang ni ang mga pipila nga atong makita nga mga disaster. So, mo ni ang mga pangitabo sa atong kalibutan, and then next is mo ni ang trend sa katupa ang nakitabo karon nanawa nagsaka 1900, 1920 mo ni ang mga disaster na nakitabo, earthquakes, climate change, earthquakes, cyclone, nagsakasaka, floods, tanang karon na nasa taas kayo 2000. Ang earthquake, nagkanagkagadahan. So, disasters include sa pagbuwaw, earthquake, grabe nga kainit, way kaon, famine, baha, mga insekto. Diba sa insekto karon sigigdahan kayo mo kaon sa mga langlaing mga tanaman karon, ang mga farmers loy kayo, mga volcanoes, eruptions, mga surge kanang grabe kayo ang takas sa tubig. Yan, ingon ko ninyo, last week, this week actually, nakapaminaw ko sa CNN. Nakaninginani kong balita, ila dahil natanaw ko sa internet, ako kita kumayo mga news, di na makita. Pero balita ito sa CNN, please paminaw mo, o timan ini, kung tinawag ba ni. Ang NASA, okay, ang National Aeronautics, Space, etc. Maunis ka nagtanaw sa mga formation sa clouds, etc. Nya makapredict sila na may typhoon, nya ang mga hitabo sa kalibutan.
dako kayo nga iceberg, tako jud kuno kaayo. Dako ka dong sa kanak basta katong gamay kayo nga nitipak 1998 papareha sa Rhode Island. Nya, ang Rhode Island, imagine nimo basta ko pati sa Cebu. Inana nga chunk of ice man melt. Nya, B, dako-dako na sad kani ang pinakadako jud kayo nga ang prediction sa NASA, please paminaw. Musaka ang tubig nato, which is ang kadagatan, by 5 feet. So, matuwa mga nato Pandanon, kung nato ta sa island, sa Pandanon, di ba kita kas Pandanon na ilang bahay na ng tubig diri? Musaka pag 5 feet. Okay? So, mapunta nilang dapita. So, katong ilang, ang Pandanon, ubang mga isla diha, punta na. Dahil sa Inayagan, musaka ng tubig na mamalhin na ng tagadagat dapit, mga libalita sa inyong dapit sa bukid. Kaya dito na dapit sa dagat. Diba? Pag bagyo sa una, baka mo na diha. Abdan tas baha. Asot like Marlene. Absent. Marlene na. Diba? Natin na. Abot sa inyo, diba? Ang baka. Grabe kayo ito. So, these are things, manay mayunita nga. Dapat, kung nagsige naghatag o sinyas ang Ginoo, umay na lang. Balibol ba? 2 points na lang. Game na. Okay? So, anytime, may tabo dyan ang ending. So, mo na ang atong tanawon karong nagsunan. Next. So, mo niya ang atong makita ang flood, kaya tornado, sunog sa mga forest. Ang mga forest karong nataganan na sa US na avalanche. Okay? Na surge. Okay? Tanawan. Tubig. Cyclone. Super bagyo. Ang bagyo karong din na mga bagyo. Super bagyo. Volcano. Mga earthquakes, drought. Next. Last na eh? Okay. So, muna in culmination, ang ato makita ng sunan, muna mag-isurya ta sa last days. Kaya doon na pa'y mas ningig aning mga natural calamities. Doon ay dili natural calamities. Umani ito makita sa 2 Timothy 3:1-9 and 13. So, ang ato karong is how to live in the evil days. So, kinanglan ilo na to ang mga kinaiya sa mga katawhan na yawan-on o ilabi na sa mga natawag silang kabulingon na mga magtotoo. So, basahan na to mag-isunan. Ang 2 Timothy, basahan na to sa Cebuano, niya narin ha sa English. Second Timothy. Dos Timoteo 3. Uno nga to sa lisunay. Timan kini, mga butaw na sa tanan, mga isunan, mga buta, mga isunan, duyugya ko sa pagkampo. Amo lang itong mamahan, among ilaka, among Diyos. Gamanan ka, ikaw mo sa kilat, ikaw mo sa linog, bagyo, ikaw Lord ang makain mo sa kadagatan, ang bubanlas na rin sa kalitaan. Ikaw Ginoo, wala makapugong mo, mga natural na mga butang kini, nga sa pulsa pa kami kamay kinadmanon, no matter how we think of powerful me, o doon namin mga teknolohiya o God, Lord, bisan kani diling makapakgang sa imong pagbunal, sa imong paghatag, sa imong kalagot, Sari ka namo kay wa mi mo simba sa tinud nga Dios kung naghimong midaghang mga Dios nga dili kani makalakaw, dili makakita, dili kani makasulti, dili makapaminaw sa mong yango labaw sa tanan among kargahon kung kami Lord God lunupan, among bitbiton kung nami masunugan o Ginoong Dios Lord, dili ikaw na nga klase nga Dios. Dios ikaw nga, ikaw ang saknay ka namo. Ikaw ang Dios nga mukarga ka namo. Ikaw ang Diyos ng utabang ka namo. Ikaw makapakalma sa hangin, bulkan man, bisag unsa makayong kahilom ug ayaw paghimong nini. Mutuman sila kay ikaw man ang Diyos na kariya sa tanan. Mo nining kabuntagon ng hangyo nangayo gayud ako kanimo. Liya mo kasing-kasing Lord. Himo nga magpuyo gayud mi nga kibaw mi hapit na ang katapusan sa panahon. Hapit na mahuman ang tanan ug hapit na mi imutawgon diha sa imong kalangitan. Lord, magsulti ka kanamo ang imong mahal. Kung Ginoo, himuwa nga ang kasing-kasing mo. Usab gayud ug ang pangunahuna. Pinagi sa imong ngalan ni Kristo Jesus nga among Dios ug magluwas, magbayad sa imong mga sala. Ug Lord, dawatan tanang pasidungog,
tanang kahumong himaya. Imo kani Jesus name. Amen. Sinagsulti din sa 2 Timoteo. Timani kini may mong malisod gayud ang katapusang mga adlaw. Kay mga tao mahimong mapalabi-labihon, may gumawa sa kwarta, ang bugiro, mapitason, magsuntod gawtan batok sa ilang sikataw o sa Dios, dili mutuman sa ilang mangilikanan, dili mapasalamaton o dili gusnon. Gawas pa niya na, wala sila kaluoy sa ilang sikataw, dili sila makighusay sa ilang kaaway. Gauta, gauto nila ang dumog sa uban, dili sila makapugong sa bisan unsa nga maayo. Mabudion sila, makasagaron, o makasigarmuhon. Palibiyon pa nila ang mga kalibutan ng kalipay kay sa Diyos. Magpakaroon ingnon sila nga Diyos nun, apan sa ikuan nila ang gapong sa Diyos. Likayi ang mga tao masama kanila. Ang uban kanila mangitaw pamaagi na makasulod sa mga balay aron nilahon ng mga babay nga uyang o baruganan nga naglunang nasa pagpakasala o ulipon sa nakalalain na kaligmol na dautan. Kini nga mga babay kanunay nagatuon apan dili sila makasabot sa kamaturan. Ang mga lalaki nga nagadudlo kanila sa sayop nga pagtulunan naggabatok sa kamaturan sama sa pagbatok ni Janes o ni Jambres kang Moises kaniadto. Nadaot ang ilang pangunana o ang ilang ginaingon na pagto walay pulos. Apan dili sila makapadayon niya ng ilang ginabuhat tungod kay makita man sa tanan ang ilang kabuang pareho sa nitabo kang Janes o Jambres. Dan ang bakta sa 13. Apan ang mga taong dautan ug pagkaron nun musamot pagayod ka dautan. Manlingla sila ug linlahon usab sila. So these are the things na atong tanawon karong magsunan. Na background sa 2 Timothy. Ang nagsulat niini si Pablo nga apostoles. Siya ang last nga sa mga apostoles. Nani siya sa prisuhan. Nga prisuhan, bugnaw kay na, gigait pa dyan ka, des bato. Nga prisuhan din, makalakaw-lakaw pa, makagawas pa kung libong pulis. O niya, higot siya murat kriminal. Kung sa isa lang ni Pablo, ang iyarang pagsangyaw may tungod ni Kristo Jesus. Ang iyarang pagsangyaw sa Ebanghelyo. So, ang priso niya si Emperor Nero na naghatag og grabe yung paglutos sa mga dagang mga magtuto niya itong ilang panahon. Pero si Pablo, bisan sa iyang sitwasyon, isuwat niya isuwat siya aron iyang idasig, encourage si Timothy, ang iyang disciple. Na Timothy, padayon lang. Bahala na kung saan na ilang ipamuhat ng mga tawhana. Padayon lang. Padayon lang, bisag nun yung mga paglutos. Padayon, ayaw papildi sa mga problema. Unya, ningon sa siya, bantayi ang Ebanghelyo, ang kaluwasan niya na mo. Digpunay mo kagalingon, o kinalan, andang kang musaffer, muantos sa Ebanghelyo. O padayon o preach, balag na bayan, kang bato, tayo, uban pa niya. So, manang sa aking evangelism, yan, salamat sa magsunan, yan ito'y kahapon, na salamat sa po atong mga sanitanod, na kailang atong nanod, padayon na yung tanong share, o editar. Parang sila nun, ibanday din sila na to, na way mangilabot na to, praise God. So, kaning libro sa 2 Timothy, ang sulod ni part na sulod ani warning may tungod sa last days. Mo ni ang atong istoryahan. So, usaw na to pagkibaw nga last days na mo to nakita, daghan ka talagman. Doon na ba ay connection ang last days sa evil days? Sa mayawan-on nga mga adlaw, lisod nga mga adlaw? Yes na Kay si Pablo dinhi, ningon ni Timoteo, preparaha imong kaugalingon o nga ayaw pagluya-luya, pangayo og kusog sa Dios. So magsunan. Sige ko hangyo na to nga humanit na sa matag Domingo, iampo na ta pagkagahapon pa. Lord, musimba ko. Please Lord, pasabta ko sa imong mensahe. Kung di lang ko makasabot, nasa akong heart, ako yung puyan, ang tanan na imong gitudlo. Kay pinon nga Christian, sa? Di lang kibaw musulti sa Ebanghelyo, sa sad? Naglakaw nga makita ang kausaban, ang change sa iyang life. So, marita sa atong outline, tulog ko. Ang atong outline mo nga, ang signs o sinyales sa katapusan mga adlaw,
Mo ni ang kalisdanan. Manang sige kung ingon ninyo, wala nagkasayon ang kinabuhi, nagkalisod ang kinabuhi. Kung sige nagpanglutaw, panghagbo ang mga langgam, manglutaw ang mga isda, maabot ang panahon, wala yung isda, wala yung magaon. Okay? Pero kung Christian ka, wala ka din kayo sa marapture ka. Paunta sa Ginoo, una niya ihatag iyang kapumot, kalagot nining kalibutan na. So manang sigurado na to, nagpalista na ta sa libro sa Ginoo, bilis si San Pedro, ang Ginoo mismo ang naglista niya na. Ang atubango na to mismo, ikamatay na to, bilis si San Pedro, ang Ginoo mismo. Kaya muhatag tao, husay na to kaniya. So ang difficult times, ang lisod yung kayo is, daghang false teachers, daghang mga mini na mga magtotoo, na nasa gawas, dili Christian o mga Christian buhay. Unya, makita na to ang ilang mga kinaiya na dipangsaysay din hini Pablo. So, difficult times, number 1. Chapter 1, verse 1. Di siya timan-ik kini. Kato pa, atong giyong kinuktukan, atong ibutang sa atong panghunahuna, atong gayong timanan, nga naanata sa katapusang mga adlaw. Sa ito pa, alisto kay ka. Kung na'y kawatan, kung tibaw ka na'y kawatan, nagpuyo do sa inyo ka, mga bili kasi mong balay, lakaw di ka ni magmadlak, alisto kay ka. Paglakaw ni mo, uy, nalakbat na ako, balikon na. Nalakba akong balay. Okay? So, alisto ta. Mo nag-iingon ni Pablo nga ito ni Timothy. So, please, maminaw ta, kay kita karon ang Timothy nga istorya ni Pablo. So, ang mga nakita na to nga mga bersikulo, nagsulti na to o naghatay na itong prueba nga ang mga kinaiya sa mga katawhan mas mungilad umayo. Ang intensity sa evil deeds nila increase. Kung bakakon sila, minana kagamay ng baka-bakakon. Pero mga adlaw, sumot mga adlaw, grabe na dito kabakakon. Daghan kay mga bakakon, sigad dito ang mata. Tinuod lagi, tinuod, 6 months, matay pa. Laro ana kayo, pero grabe kayo ng mga bakak. Din ang mangurap. Bisag ba ni say ganun, lie detector, dili makakuha ng lie detector, makontrol nila ang ilang beat silang heart. Okay? Di sa makuyawan. Imagine ka din na makuyawan. Kung kita lumakag ng kuyawan, di tayo ba? Manala tayo. Di man, kay kuan man ba kay, ano ba? Din up. So makita niyo nga doon ay increase intensity. Pero, before tayo matulig doon, natibaw mo nga nakabantay mo sa komisyoryahan ganina. Okay? Kainit lang daan. Sa mga panitabo lang, tibaw na muna yan. Amen? So, binanta ng istorya niya ang nakita. Nawarit ka sa number 2. Mauni ang pinaka-sign nga nananagita sa katapusan dito rin na. Kung beginning is kalibutan, nanatad dire. Sa na lang ka point or 1 minute na lang, mo end na basketball o 1 point na lang, mo end na sa volleyball. Okay? Kaya nga naman, makita na to na ang makatawhan, nagbumawa silang kabalingo, magyumaw ng kwarta, mga hambugiro, mapalabi-labi may petason, magsultid dautan, batok sa isip katao, sa Diyos, dili mutuman, sila ginikanan, dili mapasalamaton, dili Diyos nun. Gawas pa na, wala sila kaluoy, silang sigkatao, dili sila makihusay, silang kaaway, dautan nilang dungog sa uban, dili sila makapugong, silang kagulingon, bangis, supaks, sa kung sa maayo, mabudion, mapasagaron, mapasigarbuhon, mapalabilabihon, etc., etc., etc. This is unsa man description of an evil person. Now, nanako ngayon tanawang balik ng Bible. Tanaw na ko balik diha. Verse 1. Lovers of verse 1. Verse 2. Lovers, people will be lovers of themselves. May gugma gani ang tao sa iyang kagalingon. Makita sa nanimo na ang tao nga ni gugma sa iyang kagalingon, may gugma din na og sapi. So next verse, highlight please. Go, kipa. Okay. May gugma sa sapi. Pagka-Domingo, while I was preaching sa Pasil, ito about sapi, ang liko ng musilingan, yaw-yaw, sapi, Jimmy, sapi. Or kalagot pa may kundari, pero akong kumbag niya. Padayan ako sa kumwali.
Nihilong na siya kadugayan. Sabi ko sa to pa, epektibo kaya atong sound system na to, magkalungog sila. So, ang tao na may gumawa ng kwarta, mabuhat niya ang tanan na gusto niyang buhaton. Election na next year, correct? Ano mangumpan niya man yung mayo, mga to sa pambalay. Musirbisyo, pasalig pa mga mga politicians. Pero makalingkod na gaya sila, mato ka sa barangay hall, mato ka sa munisipyo, asa ka nagkapita, dilig kita. Isod ka pangitaon si kapitan, si mayor, si kaunsilor. Isod kayo pangayuan o tabang. Amen? Isod kayo. Pero ganahan kayo sila sa ato. Ano man yan, mangkipatay na yun din o. I-liquidate man nila ilang kontra. Ang online partido, muna yung Masbate, I was there in Masbate last 2 weeks ago. Linaw kayo, hindi peaceful kayo, basta wa election. Election gani, pinasyanay. Inana. So makita nimo nga ang tao nga dunay gugma sa kabulimon ganahan o kwarta, kaysa diyan doon na kay kwarta o sa resulta doon na kay gahum, na kay power. Feel good kayo kay nako power kay kanita ng mga tao. Ako ni palit nila ako. Manang please, ayaw mo papalit sa inyong boto. Pag-pray mo, Lord, sa akong butuhan. Kaya Lord, suti ko kisa ang lesser evil, mga kong butuhan. Okay? Ayaw mo nga, balikin ko, likuan ko kay takpo mo yung hatag dili, 500, 100 naman. Kung pareha sila na malik, ayaw butuhin. Bahala nag-blanco. Ako, kadang-kadang hindi ko blanco. Kaya nga naman, for the sake lang, butangan ako. Ako kailangan nila in the first place. So, ikadua is, ang tao nga may tumas ang kwarta, hambugiro, arugante, hambugiro, abusado, ganahan ng party, disobedient sa parents, ganahan ng pirlig mo na inindot na mangitabot sa ilang kinabuhi. So, para nila, ang Ginoo, way ayun. Para nila, utangan ang Ginoo nila. Diba mga nakaroon? Nya, para sa nila is, kamong mga tao, utangan mo na po. Mabda nang, pwede lang dito sa uban na nagpinularay na nagsimba, kadaghanan dun, manimba sila sa ilang makuha. Ay, di na din ha, abat, ila, uy, dito na ko nung born again, kaya gusto kayo manabang na tuta. Ya, nga rin basta ginayagan, na di man may mga tago-kwarta, di man rin sila lain na born again. Nang hatag o kwarta. Apan, ang mga born again, mas grabe itong laing reliyon. Kaya nga naman, hatagan kagdagong kwarta. O kalugayan ng labanin sila sa ISIS. Kitagaan mas kagdagong kwarta. Ato ba sila sa mga Islam? Bayaran sila, yung muna sila muchacha, yung muna sila may kahuman. So mga ng mga butang ang isunan. Kung simbaho na ito ang kwarta, what do you mahitabo na ito? So mga number 3, gawa sila ni ungrateful sila. Dili sila mo ila sa mga naghamon nila, like mga parents. Magkawin yung ko, ang kumana to ang ginulamos sa tanan, una na parents. Okay? Pero wala na pasabat na, di na to, unawa na to ang ginoo, na di na to sila hibumaon. Kan bisan sa ilang pagkabati, bisan sa ilang kakulangan, bisan pa sa ilang mga makinaiya nga, say maglagot ta, hindi ka naman na nato. Wala mo tulos kabataan, labi ng mga nagtrabaho, pagtigong in town mo para sa inyong mga ginikanan. Kasi diyan masakit sila, kinsa may mo katabang nila. Kaya waka gitigong para sa mong kagalingon. Waka gitigong guys sa mong pag-awa, magami sa mong pamilya. Kaya nga naman, why ka on pro na cellphone lagi? Why ka on pro na load? Why para may eskwela sa bata, pero taghan kay gadget sa ilaha? Pobre kayo, bumingit kay mga nawang mga bata, bro. Ganahan mga iPad ni, ganahan natagilaan pa din kayo ni. iPad na noon, laro siya kay namba. Hindi ka ng iPad na, mas latest pa man na kay sa akong cellphone ng taong 19 production, ganing iPad na 19 production pa man eh. Nga kung wala ko ako tagi sa umang kung second hand, wala ko eh, tab. Tab rin ako nga papel or pad rin, para suwagin na. Kung mag-ado-ado ng mga bata. Kaya kita ka niya, ano man na ang priority sa mga katauhan. Ikatulo, makita na to. Unholy. Okay? Unholy sila.
opposite kay ni sa kinaiya sa Dios ug sa mga nahigugma sa Ginoo. Kay ang pagkadili balaan resulta na sa paghigugma sa kaugalingon, paghigugma sa sapi. Kay paghigugma sa sapi mao ang pinakaugat sa tanang gilad ng mga binuhatan. Munang we need to remember na Ginoo na Ginoo, we're going make every effort. Make every effort, maghimo tag pamaagi nga magpuyo sa kalinaw sa tanang katawhan ug magpakabalaan. Kay kung dili ta balaan, di ta makakita sa Dios. Unsa man yung pagkabalaan? Kinahanglan si Kristo Jesus na mo kasing-kasing. Unsa man yung pagkabalaan? Kinahanglan maghinusot ta sa atong mga sala bilang one time kung dili every day, kung every day nakasala, pero again magigsunan kung na sa Ginoo labi na nakadugay ka, di ka sige sala every day. Amen? Kaya kung sige patag sala every day, parihara din ang sala every day, sige pamakak, sige pamalikas, sige bisyo, then wala pa si Kristo sa atong kinabuhi. Now, ikalima, na kinaiya makita na to. Islam makahigugma sa mga tao. Okay, dito pa number 5. Dili sila makahigugma sa ubang mga tao. Anong di sila makahigugma sa ubang mga tao? Kaya wala sila mahigugma sa Ginoo na nasa tanan. Na manang wala sa mahigugma sa Ginoo, dili sila makahigugma sa isig ka tao. O di sila makasunod sa mga balaod na gihugna sa gikan sa atong mga kaluluhan sa mga propeta, din ang mga manlo sa Ginoo na adinha. Isla kanimo, mabitaw na nanong dunay balaod mo supak mangita. Do not step, step jud hinon. Do not sit, mo sit jud hinon. Do not cross, mo cross jud hinon. Ngano man? Pero kung ay balaod mo ra okay ra. Kay ang atong kinaiya sa dihang dunay balaod makita unsa jud ang tinuray nga kondisyon sa atong kasing-kasing. So ayaw mo kahadlok sa paghatag balaod. Para sa paghatag mo balaod, makit-ani mo ang tao kung naanabagit siya sa Dios, una pa siya sa yawa. Kung yan ba yung yatag iyang kinabuhi ni Kristo o siya pa ang boss sa iyang kinabuhi. Mo na nga, ang tao siya na pinakakita siya na siya nakasala, maghi-nosol. Ano sa man? Ikaugma, sunod adlaw, sunod tuig. Sa? Pagkasalanin mo, ano sa mga mo repent? Diya, dayon. Ang puneng ka sa imong sala. Manangin ko, ayaw tubuti masakpan ka sa imong sala. Kaya kung masakpan ka, mas tako na o minal. So, number 6. Ang tao nga nahigugma sa iyong kagalingon tanawa, dili makapasaylo. Di siya makapasaylo o dili sad siya ganahan nga kanang istoryahan pa. Sa mga na. Sa mga na, punta na ta for life. Bisag usaw ni mong istorya di jud minaw. Nailaing side ani. Ang tao nga dili jud tibag-ibaw mo pasaylo. Di magapon na sila mo pasaylo. Lagot pang gapon sila nimo. Pero tungod kay nas ay tuyo nimo sa ilang buhaton. Ha? Di ba ni mo may pasaylo, yung pasaylo. Naman kay tuyo nimo, pero di sa ganahan mo pasaylo nimo. O di sa guys lang ganahan mamayog pasaylo. Sa iba to na. Ulog-ulogan ka, dadan something, smile ka, ya, kapikapon ka, o mag-greeting mo, good morning, good afternoon, sure wala. Wag yun na. Nga naman, wak man niya, himua ang pagpangayo sa pasaylo. Mabita mo yung dito niya, dapat ispikto ta sa atong pakirelasyon, bisan sa atong family. Kasi ang atong uyunan, ang tao nga bakakon, niya, sani ka ng hipokrito, tao nga ka ng bumuot ra siya ang gusto, ato ra siya gipalambo ang iyang kinaiya nga ngilad, mga kaisunan. Please, lisod man, pero buhata. Kaya Ginoo, God of justice, and a God of love. Dili siya love, justice. Mupanish siya ng Ginoo. So kita sad, kung naisala, mupanish din ka. Ayaw lagi ihikaw ang punishment. Kaya mo na klase sa mga isog. Gahi. Yun ang ipangayo. Kaya ang tawag ni mo sala, yun ang Tagalog, humok na gugma. Correct?
So, justice ang ihatag mo. So, kung di siya mangayo pasaylo, didmaha, mingon jud ko didmaha, ayaw tagay sa iyang mga gikinahanglan. Yak mo suko siya, lain mama, mauni ko. Magdumot ba, ikaw man ang mga pasaylo? Ikaw pa nakasa, ikaw pang manisog. Layas ko din, palayas na. Magbuhat ko dautan nini. Buhat kay kang dautan, samot yun. Samot yun ko mugahit. Kung samot yun ang imong, ang ibok sa imong lumot. Lumot lang. Okay? Sumunod-sunan. Number 7, ang mga taong may gumas silang kaugalingon, manaot sa uban. Ang imong dumog, dauton ka. Gasip. Libak, chismison ka. Unya, isa ka kilang friends, chismison ka, di ba? Kung isa'y wali na, libakon. Super may lang di ka na, parang di ka libakon. The first place, buuin lang na sila. Di na sa tinuod na friends. Okay? Kaya mo nang higugma, kinsa? So, ang gawas nila number 8, lain mga kinaya nila is treacherous, mga luwib. Buko-bukuhon ka. Reckless lang, bukal sila. Kaya nga naman, ganahan man sila o pleasure. Ganahan sila kung sa'y nindot para nila. Friend ka, kung di na kayo kakahatag sa akong gusto, di na ka friend. Okay? Kuyog ka, di na ka ganahan mo kuyog. Ibunagin ka, kung nasa kilami, inana na sila. Kaya nga naman, ganahan na sila pirmi o mga nindot na magutang, di na sila ganahan. May kunod sa Ginoo. So question nyo, how about you? Napaka na nga kinaiya? Napakaning nga kinaiya, mugiro, gusuporta, makibato, bisa unsay, maayo, matitason, masulti, paasad kayo, di mapasalamaton, bisa silang hinikanan. Napapatan niyo. Huwag ka mong mga bata. Sige pa mo ingat sa inyong parents. Mapa, salamat kayo sa inyong pagkatimanan. Salamat kayo sa inyong pagdisiplina. Salamat sa inyong paghabok. Mata mong buntag at imanong ninyo nang ngita mong kwarta, inyo may sultihan, may mayan. Isulti ba mo ini? Gusto niya sultihan mo, may sige na mo. Bugot-bugot unaw, umagikinan, ang sa kanyang ibuwasan. Ay, gaya dyan na siya ko. Ay, di anak dyan na siya. Mana na mo, pero wadyo mo mo bunan. Ay, di kayo kwarta. Nawis ko lang eh. Ay, wis ko lang. Maundang, maundang na. Huwag mo na niswila sad. Tora mo na sa barkada. Amen? So, labi na ang mga kasi inom, ano yung taga-kwarta, kasi drugs, yung taga-kwarta, pagkita ng makanungon ko, nga naman, naapa man ang problemaha. Kaya ka ng mga problemaha, huwag mong butsulbaran ninyo, pinagi o disiplina. Justice. Kung balik-balik dito ko ni ini, naman yun na yung black sheep sa family. Ayaw himuang nga mutakod sila sa ubang mga kabataan mo nga naglakaw pa sa katarong, labi na kay gagmay pa. Ay ngayon na, mama bitaw, nanawang guys ate, nanawang guys kuya. Pwede na sa kumusunod na iyang gibuhat. So ang imong 5 ka-anak o napo ka-anak, tungkol kaning usa, nagkabadlong, di na madisiplinahon, nahimo nang napo ka problema. So, imo nang tinuyuan sa aywa ka mo, disiplina. Asa man ka? Ngayon, bitang Ginoo, pagitan niya ang usa ka sa 99 o 99 maninga, wa man ni magpabadlong. Katong usa nasaglan to siya kay wa man sa siya magatag yung problema, nasaglan siya suwayan o bira. Pero ang dili magpabira, buhi mao na mga butang ang migsunan nga atong balikon na kung ikaw o ako napa ni batasan na maghinulsulta. Kung naapa na ng gugma sa kwarta, gugma sa kagalingon, maghinulsulta. Kung atong pasudlon si Kristo Isus sa atong kinabuhi. Kay kung dili ta muhimo ni ana, ang atong kinaya mas mag-anak o pangilian. Ang akong illustration is ang tao mapatay. Pila pa ni ka minutes nga namatay, di pa na kay baho. One day na baho na kay na. Labi na kuha na balsamar. Imagine ni mo 1 week na siya. Kasi may nakakitabuan na. Grabe na nag-i-old na. Yung mag-iskis juga din ha. Mao na ang tao. Sa gamay pa ang bata, kita na kag kinaya baka kung pitlo nga dayon. Musukol, pitol dayon. Okay?
mangilad, pitol dayon. Pitula dayon, kuha dan ikog, kuha ang sungay. Ano yung mga tubuon? Kuha na ikadako na ang mga sa mga bata, kita ang luoy. So, ang pagkaginikanan, usa ka dakong responsibilidad na kinahanglan ka mo disiplina sa matag anak. Kaya matag anak mo adto inferno o mo adto basyag langit, imo ng mga katawhan nga imo yung tagaan sa pulong sa Dios o i-apply mo ang pulong sa Dios para mahimo silang higpon nga mga kabataan. Amen? So, I hope stay away mo na ng klaseng mga tao kung mangita mo sa mga katawhan nga tinuran na hadlok sa Ginoo. Kung balik lang ko nini magisunan sa verse 3 and 4, tanaw balik. Verse 3 and 4. Masaling 3. Diyos, bawas pa niya na wala sila'y kaluoy, silang sikataw, bilis na makintusay, silang kaaway, dawaso nila ang dumok sa ban, bilis na makapugong sa ilang kabulingon, mabangis o supak sa bisan-usa nga maayo. Mabuhon sila, mapasagaron o mapasigarbuhon, palibihon pa nila ang kalibutan, kalipay kaysa Diyos. So makita nimo nga, ganahan sila sa butang sa kalibutan. Ganahan sila kwarta, ganahan sila sinina, ganahan sila og party, ganahan sila og mga nagunsa na gimmicks, boyfriend, girlfriends, ganahan sila anak, pirmi, the party, pirmi nindot, kalibutan nun. Now, unsa man ni tao, unsa man ni klase nga tao? Why control sa iyang kabulingon? Di siya ka-control sa iyang gusto sa iyang kabulingon. Di siya kayo ay kuyot ta kay practice para ba ugma or church para ba ugma. Because like control niya anak, magpadaya na sila sa gusto sa ilang lawas. Now, kani nga tao please listen, na walay self-control. Biglang kani sila mga isog, di lang sila mapausanon, kundi mga tao ni sila nga ang way self-control, mga tao nga dunay kaulag, lustful. These are people nga na slave sa ilang kaulag, sa ilang sexual desires. Matong sa gahapon, nagsigitan pang panihan din. Dagang mga tao magsigigtan out sa internet. Mula ginang anything nga imo sigigtan out, imo dyan ang i-practice, imo dyan ang buhaton. Kung nagsigigtan out, dihag dunay sexual thing, imo silang buhaton sa actual. Kung makadungo ka, imo silang buhaton sa actual. Kung nakakita ka, imo silang buhaton sa actual. Mo nang daghan na kayong mang-rape. Bisag bata mang-rape. Sa lain na bata. Yang sa may gibuhat na to. Nanulpi ka sa uban. Sa ato mismo kawilang pamilya, ato balis lang ibadlong. Ato balis lang imaymayang. Bisutihan itong mga kabataan. Are we doing something as Christians? Talaga na as Christians, ganyan nila mamud. Bala na siya. Yan na lang ang problema. Mga na, bitaw ta, di man may iyan na ng problema. Kaya imo man ang pamilya. Imo man ang igagaw. Imo man ang paninti. So, kinahanglan ka, musukot ka sa dili, mangilabot ka, mangilabot tayo, masuko. O pagay ka kasuway, kung nakasuway na ka, nasuko siya, di atras na lang ka. Ang pauta na is nakasuway na ba ka? Mabitaw sa itong campaign ng Kristo. Di mo kahimo ang pagtabang sa iyong mga anak na kinahanglan mo o Kristo. So kani mga tao nga wala sila control sa ilang kaulag o sa ilang desire, sa ilang flesh. Magsige ni sila buhat o gautan. Mabita ng para na ko ang tao, please balik man dyan ko ani, I hope nisunod na siya ko. Ano ang tao nag-drugs? Ano ang tao magsige o karaoke? Ano ang tao magsige sugal? Ano ang tao magsige isini sa boyfriend o girlfriend? Ano ang tao mauni maunang ano man? Naigtago sa long. Na siya struggle issues yung ginabuhi nga di siya kibaw sa una. O mauwaw siya masulti ni ini. So possible ni ana, please listen. Ang usa ka daw nga mo abuse, mo sexually abuse sa uban tungod kay siya mismo na sexually abuse sa gamay pa siya. Muna tinod. Dili man siya mabayot, di man siya matunggoy, apan na sexually abuse din siya. Muna sa dihama sexually abuse ang tao, kay mga para na kumong din ang pinakaugan nga no ang tao na sexually abuse,
Grabe kay kalamay lang siya. Nagahiig o, nakagahig o kay sa uban. Tanawa na sexually abuse o wala ng sexually abuse. Dahil yung pinaiyak. Pero mausap ang sexually abuse, mausap gyapon. Anong tingnan ko, anong dagang bayan? Kaya daghang ipag sexual abuse, anong dagang tumboy, daghang sexual abuse, anong daghang bigaon, daghang sexually abuse, wala ta mo barog ni ining dapita. Mubarog ta, mutabang ka. Kuna tayo mga silingan, o mga tambarinte, atong inon, uy, barugi, at inyong anak. Kaya, ato ka sa munisipyo, ato isumbong na. Ay, mawata kay isuon, mawata kay kanang papa, mawata kay lulo, mawata kay iyuan. Kung mawamang ka, di man ikaw ang nangabusok. Niya iyang sala, siya'y manubag. Akong aksyon, akong responsibility. So, ang imong responsibility, unsya man, mu-action ka, nga mutabang ka sa gidaon-daon. Mutabang ka sa gibiktima. That's the very thing you need to help. Dili ka nga, passive ra ka, ita, mutanaw ra ta, maminaw ra ta, yun na ta, sabag, ay gusulti, ay sabag, ay pangutanaw niya kang pastura, ng sexual abuse baka, ay sabag ka. Patay ang imong pamilya. Bisa pag nimong ka ito, ka ni Cristo Jesus niya, every altar call, nag-resa pa si mong kamot, ngayon din kong yapon, mga isunan, David na malangit. Na naman, ang pinakalihok sa yawa, imong gitabunan. Lako na nga lihok sa yawa sa imong pamilya, imong gitabunan. Pero kung ipatay pa imong anak, nakisi-kisi ka garon. Pero ka na, mas grabe pa na sa pagpatay. Muna yun ko nga, mas may pa itong namatay, nakapahuway na, kaysa ka nang wa pa namatay na wa kay bubuhat niya ni sexual abuse niya. So again and again, I stress these things, I bring out these things because these are things na kinahanglan atong tukion kung ato dayong istoryahon. Now, the third sign sa kaning mga evil men, kanisa na sa church, false teachers. Makita na to sa verse 5 na ngayon, magpakaroon sila nga Diyos nun, apan sa likuan nila ang gahom sa Diyos, di kayi ang mga tao nga sama kanila. Ang uban nila mangita o pamaagi na makasulod sa mga balay aron lako ng mga babay nga huyang o baruganan o naglunang na sa pagpakasala o ulipon sa nagkalalay na kalibgon na dautan. Kini nga mga babay kanunay nagatuon apan dili sila makasabot sa kamaturan. Ang mga lalaki nga katulog kanila sa sayop nga pagtulunan nagbatok sa kamaturan sama sa pagbatok ni James o ni Jambres ang Moises kaniadto. Nadawat ang ilang paunana o ilang ginaingon na pagtuwalay pulos. In short, nagsuunan. Makita ninyo sila, please listen. There are many false Christians. Many false born again. Manang tingong ko kung kita ni daghan patag mga kinaiya na sama sa gi-describe niya. Di pa katingog, right? Okay? So, ang kanilang sa mga false Christians, may kanis lang mamili kung mga tao kinsa ilang duulon. Especially kanas like position to minister. Pastor ba sila? Self-servant ba sila? Nabasay may tundok na gida? Sila gida sa prayer meeting or whatever. May kanis lang mangukoy sa ilang duulon. So makita na ito din nga, kanis sila mangukoy sa mga babae nga nagsigi, nang pinibitaw ng konsensya. Anong nagkonsensya? Kay sige basa, sige tuon, sige paminaw, wag yapon kagets. Kaya nga naman, ang ilang kinabuhi, wag jud mausab. Kaya kani mga tawanan sa mga minister, na sila, dito kayo sila, may kasi mo wali, may kasi mo bat-bat sa pulong sa Ginoo, may kasi sila mo pray, may kasi mo kanta, mo raise silang hand, maglakaw sila, mo raise sila, magkabuha ko plato, yes God, yes Jesus, kaya kung natabang sis, may nanan yung kayo ba? Pero ay gahong, wala ang balaang espiritu. Nga naman, makitaan manin na sila nga hakong o kwarta. Ganahan sila ang sikat. Ganahan sila sila paminaw. Nagahan kayo kaning mga uban na chapter 3 verse 2 hangtod sa 9. Mga kinaiya sa tao wala pang usap. Makitaan na nimo kay magawas man gyud nga. Amen? So, kaning mga tawhana, makita na to nga may mo pala. So kani mga tao makusog kay mo pala-pala nga kung oy kanay sinubuan, oy ganan kay kasi mga kuyawan sa dana sige. Kay labi na gid mo sulti sa tinuod sa iyang debate, kuyawan ta niya na. Kana mo sulti nga, oy mo appreciate nimo the same time mo sulti sa bati nimo kana balance na siya, nakamayo na siya.
Pero karang sige nagpalapala, huwag yung kakibaw sa iyo, tinuod siyang kasing-kasing kuyaw na. Labi na yung pangutan, ano sa magyud imong gibati sa akong gisulti ganina. Huwag yung kayo gibati. Di mo tingog. So, it's either what naminaw, o di lang yun na, may bawaan ang iyang feelings. So, mga butang yung magsuna. Now, in increasing numbers ni sila, buwanti, magagahan. So, mabitayin ko, bisan sa church, mangita tagin sa atong, so, uron. Ay, nandiyo mga tao. Oh, salamat sa kubang mga tao, wala na rin. Mura kayo, busig basta. Mumay, mura kayo. Makita dyan ko, doon sila sa mga kanang mga bagpo po dyan kayo. Okay? Kung gusto istorya. Kung nakikita ko nga, masaman to. Masaman tong buwan. Ubad lang dyan ko. Na naman, delikado. Delikado tayo. So, labi ng mga tao nga, buduol ni mo, wala ka build up, wala ka gilidron. Musis ka istorya sa ilang kalisdanan, yung skisan lang yung mga tao ng istorya sa kalisdanan, sa may mensahe na. O, galisod ko, tabangi ko, bit. Kita na, dito mga yo, kita ang nagsigit istorya sa kaayon sa Diyos, sa kabutan sa Diyos, sa pakamangatabon sa Diyos, o kita na ang nagsigit isulti sa kadaugan. Kaya ang Christian nga nag-isulti sa iyang kapildihan, di pa na Christian. Labi na kung mag-isulti ka sa bago pa ng mga magbuto niya, di mo kaila. Gets mo? Pwede ka na, uy ka na, sis, kaya ka may sintali sa amo, or ka na, nagpapal niya, siya man nag-head rin sa permitting sa mga women, sumusulti ka, spanyal pa, ka na, doon ko ninyo, ako problema. Pero ka na, kamu kita po yung binhi niya, mga punta, mga bago niya, ako din kisada. Sige, magdugay na po. Masige na po sulti mo sa mga problema na ako, ikadugay mo sulti ka sa problema sa uban, nagunsa man po, nagako division. Lihatag ko, nangay kong simpatiya para sa pagpagulingon, kung nangay pa dyan ko, para di mo pa dyan ko division. Likay ka ng mga klaseng mga tao. Kinarlan ka ng klaseng mga tao, maayong rin ang ilang isabod na liso, maayong ng mga sulti, maayong ng mga pulong. Kamuta? Bantay na tayo ni anak. Kung nabantay mo ni anak, palayo din. Kung paminaw ninyo, kinahanglan mo musulti, si George, may usap din nga magsigil ngayon anin, sawa man din ako. Pangayo o advice. Kabilisag ako ang musul diha, umayon ko nga mao ni mga dili. Ikaw, makatun ka, na imo siyang sultihan, unsay angay niyang pagabuhaton. So, sa gawa sa church, makita na to nga dali ra kay mga minit man sila o pagtulungan. Pero mao sa ni, makita nimo ang dili correct o dili akin mini na mga Christian nga naay mga posisyon moduol sad sa mga Christian nga wala pa gyud kayo mutubo sa diha sa Ginoo. Labaw sa kanan, wa pa gyud na sa Ginoo. Kaya nga pila na gatoy ko pag yapon itubo. Mana nga mao kay mga kaibigan wa ta nitubo. Mo question gyud ko sa imong pagka Kristo hanon. O mga na gyud ko brad sis nga mo ka nitubo. Kung saan may problema, man ba yung gihakal yung kinabuhi? Wala pa. Nagsige magpaminaw. Sige kag-attend ng prayer meeting. Daghan kang wali na dunggan. Manong wala man ka na usab. So, nga, kinahanglanin nato sila bantayan. So, mansunan, dungan ni ini, kani mga tawhana, makawa ni sila yung saktong panghunahuna. Man itong makita sa chapter 2 verse 3:8 kung narita sa Romans 8:5. Balik ta ang sa Romans 8:5 kasi na po kay time man ako. Romans 8:5. Romans 8 verse 5. Nasulit din kay verse 5. Ang mga tao nga nagkinabuhi sumala silang tawhanon nga kinaiya. Walay lain nga ginuuna kundi ang kagustuhan silang tawhanon nga kinaiya. Apan ang tao nga nagkinabuhi sumala sa pagtutol sa Espiritu Santo, walay lain nga ginuuna kundi ang nahimutan sa Espiritu Santo. Then verse
6. Asa ba? 6. Kung ang pagkunahuna sa tao, giganhan sa iyang tawhanon nga kinaya, musangkot kini sa kamatayon, apan ko ang nahimutan sa Espiritu Santo, mao yang kanunay nga ginahuna, maangkon siya kinabuhi o kalinaw. Kaaway sa Diyos ang tao kansang pangunahuna, ginagamhan sa iyang tawhanon nga kinaya, kay wala siya magtuma sa kasabuan sa Diyos, o pag tinuod dili siya makatuma nini. Ang mga tao nga nagbasunod sa ilang tawhanon nga kinaya, dili gayon makapalipay sa Ginoo. In short, ang tao nagsigig sunod sa iyang gusto, nilaw sa iyang self, wala pa yun kaila sa Ginoo. Mauni ang mga falsehood na mga magtuto, naman sila ranggo o wala sa simbahan. So, assignment nila, chapter 1, verse 28, gisulti sa dina 32, ang kaning mga klaseng mga tawhana, wa dyo'y alamag sa Diyos, kaya ginahuna-una, wa dyo'y sa Ginoo. Marang ingon ko, kung nagsigig tagsala, tungod kay ang Diyos wala sa atong kinabuhi. Kaya kung na ang Diyos atong kinabuhi, wala ang sala o minus kay sala. Kung naman kay sala, kung may kanikikin makitaan nga sala. Apat kung wala ang Ginoo, sigig makitaan ang atong sala. So nga nung nagsigig sala, o nga nung sa mga sigig na sagsag sa'yo, inyahuman kung pangutan mong tao, tawag na itong atensyon, malain na dahil ka. Anong imo nga sigig tuyuan ng sala? Muna yung pangutan na na. Amen? So, mana maghinusulta ko ang ato kilaiya, huwag yun nato ipahaon diha sa Ginoo. Labas ta na ng verse 13, balihog basa ta 2 Timothy chapter 3 verse 13. Nagsulti rin nga ang mga daotang tao ug tigpakaron ingon mosamot pagayod ka daotan, manglinga sila o linglahon usab sila. So, mo deteriorate sila ang ilang kinaiya mag-ana makita ni mga nilad o makita nimo sila nga manglingla kay pagpakaroon naman. Okay? Na okay naman. Okay na ta. Okay naman ta. Wa ka nalay sa uliwat. So okay naman. Kung magawas man yun. So kung mangilad sila nimo, ilawon sa sila sa uban. Mao na ilang kinabuhi, mao na yung nagiko kinabuhi nga wala Ginoo, downward. Pero ang kinabuhi nga na Ginoo, upward. Pagsaka ka nga naman. Ang inyong makuyog, magkatawan mga tinuod. Kaya mag-anam na ng kawagtang mga tao ng mga mini. Isa kayo na mag-friend ng mini rin. O, di kita ganahan. Kaya ka ng mga mini, kuyaw kayo na, libakon ka, lugambon ka, o sa ibuhaton nila. Bati, di kita sa masaligan. Mini good. Okay? Mini na magkatauhan. Pero mas kuyaw ang mini na Christian. Iba ka mini, hindi siya nga naman, upang hindi na sa Ginoo. Makapasaylo pa ko niya na, pero nainon siya Christian siya. Please, ngayon ka, Christian ka, pakbit pa karoon ninyon ka, muna na yung watch. I-chop nila ko ng YouTube nyo na yung ay nagbalik rin. Yes, gano'n man. Buwan ka sa uban, takod mo ka sa uban. Labi na kung dugay na ka. Kaya gitagaan ka chance again and again and again. Gihapon, gyapon ka ni grow. Maobya po ni mga batasan, mag-divide pa yung makatawhan. Di pwede. Gawas. Kaya again, quantity or quality? Quality na Christians. Kisa may nagsud sa langit. Ang dagang ninyo, Lord, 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 di kailan ko rin mo. Galing mo nang ginawa, kung kailan ninyo. Uy, Lord, kailan ko, uy. In your name, we cast out demons. In your name, we make miracles. In your name, we did this and that. Dagang kaslag mga gipang buhat. I don't know you, you evil doers. So pa evil doers, mga gawan mo, bawa niya. Tigpakarong inon mo, gigamit niyo akong ngalan, o ang Espiritu Santo, kaya inyo magitoke, o ang ngalan sa akong anak, natagaan mo sa inyong pagpahawa sa daotang Espiritu. Pero kamo mismo, ipuyan mo sa daotang Espiritu. Mga naman, we need to be, again, saan yun? Light up? Saan yun? Live in the, abide in the, speak in the, o kamo ko, no? Yun loro rin. Okay? Live in the truth. Abide in the truth. Speak in the truth. Okay, so application. Kuyaw ba? Ang atong kahintang, yes. Pero may nga dito ninyo, tapusan ako nini. Magpatrain ka sa Ginoo daily. Dili sila na-accident o, nagsanin sa Ginoo, naan niya akong coach yung mga players. Dahil ako kanina ang mga player, mamigay na sila, yung si coach.
Dawag ko na sila premium ka ng Beach Valley. Okay? Yung mga first year pa. Kasi po yung mga bata, bago rin na rin last year. Last UST ka lang nag-school. Okay? Pipitaan sila sa ginawa niya. Rin sila last year, si Coach Emil, katong sa lang mga coach, kuha na sila. Diba sila, kung di sila magpa-train silang coach, budaog sila sa tournament nila. Kita naman tayo tournament kaya tumbang. Ang greatest tournament is kanin. Nagkanang everyday, nagkasaka ang tournament. Ang battle, nagkagrabe. Pero kung nagsige kang training diha sa Ginoo, sa iyo na lang kaayo at umamon ang kontra. Kabisan sila sa ilang training, kisa may ilang gi-train, sumbag ang ilang kontra o gana nagbula. Ilang pagbuling mo, ilang gi-train na mapusgan, mata silang layan, mapusgan ang ilang baga, sakto ilang pangisip, usawa nila pagpalusot sa bola, ang ilang skills, kinahanglan na sila sa skills sa volleyball, mo sa nang sa pagkakristuhanon. Ang skills nimo dapat insakto. Kaya kung dili insakto yung skills, dito ka man po. Isa po sa pagklaseng training, ligyan po. Kaya naman, umang kay skills sa pagkakristuhanon. Kung sa skills sa kristuhanon, Galatians 5, the fruit of the Holy Spirit, napagnanan mo. Kaya kung naganahan kalinaw siya, o hindi siya ganang kalinaw, naman akong kalinaw. Minisira ko, sexy siya yaw-yaw. Pagpabos na dyan ko, bisag ikasabaan ko. Naman akong gugma. Kung siya'y gugma. Sumanang mga skills, magpa-train ka sa Ginoo. Sumanang may isunan. Kining tanan iyong gidunggan. I-apply. Kining atong yatag na illustration or application, yung imo. Ayaw, palusot sa dalunggan. Kaya every day, na nagbasa sa ka sa Bible, gitudluan ka sa Ginoo sa imong pagbuhaton. Every Sunday, mauni maging brother man marching orders sa Ginoo, right, left, o siya mag left, right. Turn left, turn right, musunod ka ni anak. Kailangan musalig ka sa imong trainer nga mao ang Ginoo, ang best coach mao ang Ginoo. Niya nindot ni nganuman. Kibaw man siya sa pag-train nato. Kibaw pa mo, kibaw. Kani mga volleyball players, kung mayroon ang coach nga, straight ang kamot. Ay, pag isabugin na, magsigsig na, Di nila osmon, di nila kadaw. Mora sa kita. Ngayon, Ginoo, straight lang, tanawa lang ko. Salig lang ako, ay nagtanaw sa ban. Ako lang, daw ka sa kinabuhi. Kung kadaganan na ito, buwana lang dito. Muli ba dyan? Bumatras sa yun. Yung kinabuhi, by Lord, patay ito. Patay juga. Manang parents, manang sige may matmak ninyo, especially sa mga kabataan ninyo, mga sponsoran. Okay? Because we want na ma-experience ninyo, na pwede dahil in 1 year, mo-assist ninyo, nga inyong bata, mulig-on, hasta ka sa parent, mulig-on. So please, I hope, mo salig ka ni mga butana, because our desire is just for you to really walk in the path of life. Sa daan, hanay na sa Ginoo para nimo o sa imong pamilya. Ganahan ang Ginoo matibuok mo, ganahan ang Ginoo malig-on mo, ganahan ang Ginoo nagkitiwang ninyo, na imulalay ninyo, mga Kristo ng mga kabataan, na bisan sa imong pagkabati, may bumagya ko ninyo. These are the kind of children we want to raise up. Amen? Pwede ba na? So magpatry mo sa Ginoo? Daily? Di lang ka na kibaw sa pastura. Di ko kibaw, pero Ginoo na kibaw. Amen. So let's just bow down before the Lord and ask the Lord to help us. Lord, sa iyo man pagpaminaw, Lord. Bisa pag siya magpiyong-piyong ang mga mata, kaya ka. Sa iyo man. Pero ang paglakaw ni to apply, Lord, of what you are teaching us is a very difficult thing. Pero ingon sa Lord na imong tabangan, ingon sa Lord na imong midiyahan, Ningon sa Lord nga imo mintaba, nga imo gayong tagaan sa puso mo magiging kinahanglan, nga amo lang sa pagpangayo to ask of you, to seek you, and Lord, to humble ourselves before you, and most of all, to acknowledge na bigyan mo makanina. So Lord Almighty God and Father, of all grace and all mercy, I ask of you, Lord, help your people, Lord. Help them to walk steadfastly. Help them, O Lord, to know and understand. Nag-train sila, Lord,
sakit man sa lawa, sakit man sa dalunggan, but training is good. Training is good, Lord. I'm willing to be trained, Lord. Mga mahal, gamit sila sa balang espiritu. Salamat sa tanan ng mga grasya yung ihatag ka naman karon. Imong ka ng panalangin. In Jesus' name, we pray. Amen.